Pahimangno sa mga nanginahanglan ug katabang sa panimay nga susihon gyud ang background. Kaya niya usa ka 29 anyos nga babay ang nadakpan human musakiyo sa mga alahas sa iya mga amo nga nagkantidad og 1 ka milyon ka pesos. Base sa lagda sa PNP, dili lang ibutyag ang nga niining babayeng katabang nga nagtingkagol na karon sa detention facility sa Talamban Police Station. Giangkon sa suspect nga gikuha niya ang 3 ka singsing ug 1 ka kwinta sa iyang amo din ang 1 ka singsing iya nang naprinda og 60,000 pesos. Taga Santo Niño lungsod sa Talibon, lalawigan sa Bohol ang suspect ug nabasahan lang matod pa niya sa social media nga adunay nagkinahanglan og katabang ug didto siya mi-apply. Sa pakisusi sa kapulisan, adunay laing 4 pa ka mga kaso sa pagpangawat ang babay dito sa Bohol diin gamit ang susamang modus nga mga apply og katabang ug biktimahon ang mga amo. Gisusi na usab karon sa kapulisan ang taho nga nakasausab ang mga babay dito abroad ug dito usab sa Manila sa susama gihapong salaod. Sila na imo nakuha? 3 ka singsing ug 1 ka kwintas. Ganong imo man itong gikuha? Ako kung gikuha sa akong mga anak, sir. Ha? Ako kung gikuha sa akong mga anak. Tulor man to kaadlaw, sir. Tulog ka adlaw? Oo. Tulog ka adlaw ka nagserbisyo sa ilang balay? Niya, nakakuha na rin kag alahas? Kadto man tong naapoy utang sa mga sir niya, akong mga anak nag-eskwela niya. Why, kuan. Ma'am, pasaylo ako sa nabuhat, ma'am, ang tayo mong bagason, ma'am.